Good morning, Matats. Hoy, hoy. Bason ha, bason. Oh. Mga pugihan ba? Matats, mga pita. Utan kay laki ug bay. Matats. Kita mo na, mga gagmay pa kayo no. Oh, nanaw. Puro madagko na. Pero mo ni mga mananagat, Matats. Oh, operator. Puro madagko. Magagmay pa kayo na ha, mga bata pa kayo na, Matats. Oh, ano ba? Pigpay. Ay, ulaw-ulaw. Pigpay daran. Oh, oy, natip na pa wala. Tinapay. Narara. Oh, ha? Bago pang gilutas, Matats, pero mo uban na ning bangka managat. Mo ni mga bata ang mapusdan. Oh, mga bata pa, mapusdan na. Ha? Mukuha na gud pili para sa isda karon, pili para sa isda. Okay sa mga bakante dalaga. Size 600. Oh. Tindog lugodo. Ika pila edad nimo? 13? 13? Tan-awa, Matats, 13. 13 pa edad ikaw. Na, 16 ikaw. Ano mo mata-bata ni? Pila edad mo? 13 pug ka? Kusog na mo lagi. Tama, Tats? Asa kitag mananagat bata pa kayo, mubira nagpukot. Tas yung pukot at nila. So dito gibutang tulong. Ha? 13 anyos. Musukol na ito sa lawat ug panagat. Mubira po nig bariles. Kada og bira, di ba? Bariles. Ah, sisyo. Oh. Tagsar mo kitag mananagat ng anak kasagaran mga kita mananagat may mga edad. May mga edad sa maana. May mga edad. Maria Tats. Muna, hindi naman ganang mga eskwela, mangwarta na lang nginabuhi. Oh, si Aro goy babae maibog ani? Nanay asawa pa. Ikaw. Ikaw, nanay asawa uyab. bayot. Ha? Ayaw nang bayot kay parehas ana. Ikaw, nanay asawa wala. Uyab wala pod. Oh, kinsay available diha. Astilan buhi na mo ani. Ha? Bugas na lay paliton. Di ba? Bugas na lay paliton. Oh, bugas na lay paliton, Matats. Kaya nga naman. Buhi kanan. Oh, Kayo. libre na sudanon. Ginawa lang. Asa kita na ha? Kung magminyo ni, automatic. Di magmahay ang mga asawa ni. 13 anyos. Pinagay mo edad mo? 16. 13 anyos. Oh, pang kapitan. Marag sa 20 pa ni. Oh, itaw mo yung kapitan. Oh. Diba? Nga. O yan sa mo pagminyo. Oy, pag ginabuhi sa mo, pag inkamot sa baka ng pagpakatagbaw kayo na. Diba dong? Diba dong? Si pangalan ni mo? Ha? Ay, gulo-ulaw, ay gulo-ulaw. Oh, Tats. Ingana ka kugihan ang mga mananagat sa, o sige niyo, Sagal yung lugar no? Sagal sa Nusin no? Lahi ang mananagat ito, Matats, mga bata. Ako gani, di ko kabalo managat gani. Mga bata, dagko ang bunal. Aha? Dagko ang bunal. Aw, ay problema mo na nindot. Muna nindot. Oh, Matats. Kinsay available dira ha? Tan-awa na ng mga ano ani. Nami mga Facebook, di ba? Oh. Pwede na ni makabuhi na ng pamilya ni. Lalo na to, kugyan kay to.